Mayong adlaw mga bata. Atong katunan karon ang kabahin sa mga butang nga atong makita sulod sa classroom ug ato usab nga hinganlan ang mga lugar sa eskwelahan ug komunidad. Ba't sa dili pa atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Unsa ang mga nagkalain-laing pamaagi sa pagpakita ug paghigugma sa atong pamilya. Pagsunod og tarong sa mga isugo, dili magpagutgod. Mugamit sa pulong nga palihog o please kung kita naay pangayoon o isugo. Mangayo og pasaylo o sorry kung ikaw makasala. Magpasalamat o mag-thank you. Mangayo og katakuran. Ipabilin ang paghigugma sa atong pamilya kay sila ang pinakaimportanteng tawo sa atong kinabuhi. Lantawa kung unsa ang mga butang nga atong makita sulod sa atong tulungaan o classroom. Chalkboard o pisara. Lamesa. Lingkuranan. Libro. Lapis. Gunting. Crayola. Daghan pa nga mga butang nga atong makita sulod sa classroom. Isip bata nga buutan, kini atong ampingan. Karon ato na usab nga hinganlan ang mga lugar nga atong makita sa eskwelahan ug komunidad. O kini ang mga lugar sa atong eskwelahan. Classroom. Casillas. Library. Tulaanan o playground. Principal's office. Computer room. Kinahanglan nga imong masinati ang mga lugar sa eskwelahan. Aduna sab kitay makita nga mga lugar sa komunidad sama sa mosunod nga hulagway. Simbahan. Eskwelahan. Ospital. Police station. Fire station. Tindahan. Ang matag lugar nga atong gihinganlan kay pipila lang na sa mga naghatag og serbisyo sa katawhan. Aduna pay daghan nga atong makita sa atong komunidad. Atong sulayan ang inyong nakatunan karon. Butang iyong check kung ang mosunod nga hulagway makita sulod sa classroom ug ikis kung dili.
mga lugar nga makita sa komunidad. Kuluri kini. Daghang salamat!